mo katawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulyat. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay duna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Pareho mo, mao ni istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Isa man yung yatag na kumigo. Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata o ang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si Teacher Malipay, kaming mababata, uutan nga bata. Balon sa Pasko. Ay, unsa pa? Uy, sige panguhit. Uy, unsa pa? Balit balon. Dili. Yun na, ma. Inahan ko balon. Kagahi pag-uni mo, uy. Kinang dili ta mo palit. Balon. Yan naman. White kwarta. Kasabot ka? Ay, kung kinakilaki diya, ha? Sige ron, hilak ron. Ipadakunti ka ng pulis ron. Ayaw yung pagkinaisi mong uha, Percival. Mabunalan kita karon. Ikan bayatan nimba. Ilak suko. Ikaw rin pa sa hinungdan nga masuko ko. Kay gahit man kang o. O pa sa na hinungdan ang balon. Uy, gasto-gasto mo lang na. Para pang ganahan man dyan ka, anak. Dako naman ka. Wala kay angay anang balon, uy. Ganahan mo ko. Ganahan. Sama-sama, di dyan ka munda sige pangayo anang balon. Ha? Balon daw. Uy, mo, uy. Balon daw. Indot kay balon daw. Pili daw, sa'yo mo daw. Hoy, dong. balon. Hawa, be. Hawa diya, be. Kamusad pa. Iyusag yung tintalo ng mga bata, no? Aron maibog, no? Danihon sa gyud ninyo, uy. Dili mi mo palit. Manghawa na diha. Ay, sige ba. Sorry ma pa. Ay, balon. Tansad. Balon diya, sa'yo daw. Tawag na yan, balon. Tana. Mama ulit na ta. Baon ni mo, 5. Ayan na mo. Ilang compound. Kaon man ko. Masok man ko. Ingon na ma. Ipalit lang na pan. Kay gutumon niya ka. Manglaba-raba ka niya. Sigurado ka? Unya, ugutumon ka? May naman akong tubig dito iskilahan. Ay, oo. Imo na na. Ay, ayaw lang lagi ma. Imura na. Iko gusto mapas mo ka. Kay ingon na ba sila, luoy ko na ang mama ko mapas mo. Mamatay ko no, kay masakit man. Nya, di makukustyang matay ka. Nahala, sige. Sige na, lakaw na. Uli dahil inighuman sa imong klase sa udto, ha? O ma, kay napasanti ka sa ilan ni Ma'am Erlinda. Nabangan ti ka pang laba. Uy, ayo! Bisa! Uy, ayo. Buso. Si Papa. Kasayo pang nagumpa sa akong adlaw, eh. Sige na. Lakaw na. Eskwela na Si dito. Papa. Ano? Lakaw na.
Aray ka! Amin ko pa. Say amin ya. Oh. Yan ta. Samok! Dalag ang wisit. Samot di balas. Baya. Pa, ngano sa'yo mga nahubog? Lubog! Ako hubog, sa? May ngutana ka do. Ngutana ka? Ano, baya? Kamaayo biyang laki ni mo, no? Kabata ba yung ngutana ka? Sa'yo ko hubog? Agay pa. Ilas mo ngutana na gawa na, no? Ha? Ilas binang bata ka. Yang kinukuha si Percival! Nalakot na ko! Naglakot na ko! Mani away ni mo! Ups! Nondak na, tilihan! Tiligan! Pero abusado na kayo ng tawa na aliki! Lakot na kayo ko! Nuno ka! Pagkatulag unas pagbugong! Dili pa panahon! Ano sa pamanyay? Anang mabunog na umayo ang atong higala? Ha? Anang mabunog na? Dili pa na tumatawag nga atong higala si Percival. Kay wapat na magpakita niya, Nuno ka. Nalimot ka. Oh! Tinood na! Wapa siya makainan na to! Wa siya masayod nga! Niya kita dili mambuyo! Sa luyo silang bay! O makita na to siya pirmi nga! Maghilak! Magulanon! Mao ganina'y rason nga nung gusto na nako siyang tabangan. Kay luoy na kaayo siya. Waday mo maluoy niya. Ikaw alingi. Naluoy. Ikaw babaton ni. Naluoy! Ikaw gamso. Siyempre, naluoy! Putri. Oh, naluoy kaayo. Naharaman din na. Kanya ka masama na to siya tabangan. Kanang mamatay siya sa kutob. Mamatay sa kulata. Mamatay sa kabuol. Mamatay sa kadaog-daog. Mao na tabangan na to si Percival. Ay! Pataka lang yung kang tubag! Alikyoy! Ikay patakad tubag, babaton de. Pataka lang ang tubag, putri! Ikaw ano pantaka gamso? Akla man nun! Minaw mo ka! Gusto na! Gikulatan na sa... Gikulatan sa saitan hinan! Inagit angay pasagdan siya daw. Ang samay atong buhaton, Nuno ka. Baliw na niyang kamot. Yaw! Ay, luka! Ayaw po. Dili magkaliw kang iyang kamot. Ayaw mo na lang! Luhay man! Sige! Putlon lang ang... Putlon lang ang iyang kamot! Na! Kamot! Luhay kayo! Aw, dili na lang si Lutan. Ano ba may mo? Ano na sinutan? Ay, naglibog na ko. Libog yun. Katapos ang hukom. Si Lutan na to siya. Takatak. Hala, naunsa siya. Hala no, nangutana pa mo. Hala, di pa nga ato man siyang gisilutan. Kauda yun. Hala, tanawan ninyo siya. Ngano ni akong kamot? Akong kamot. Ngano man ni? Naputol! Nawa ang kaputol sa akong kamot! Hala, nabalik isa ng akong kamot. Uy, ngano man ni? Sinito mo? Ay, kasakit! Nabali na sana ng akong kamot! Nabalik naman ang tato, pero nabali na sana! Ay, kasakit! Ato ko hospital! Ato ko... Nabalik na sad. Nabalik na sa pwesto ang humukog. Naulian na siya. Naulian na siya. Nabalik na. Salamat taon. Kaya nabalik na siya. Nabalik na taon iya. Taon na ayaw nga akong kamot. Ay na! Balik na rin.
Ayaw kong biyahe! Aida! Aida! Siyang tuol! Naklaro kinatong metabo siyang kamot! Nagusap-usap ni! Aida! Lagi! Humana po, tol. Nabalik! O kuman nga nabalik! Nabalik na sad ang bukog sa iyang kamot! O kuman, nabalik na sad! Luuya sa ginagatan ni General! Ha, inawalis, Aida. Gibiyaan ako sa panaway. O anong sa makakita sa nahitabo na ko ron? Oh, nga naman ko. Naunsa man ko. Oh, uy. Gano'n eh. Gano'n na sa kining akong kamot. Baya, di na sa akong malihok. Kay sprikitik ba yun eh. Di gina ko malihok ang akong kamot. Gano'n man ko. Uwa ka ko maingkanto. Ay datam! Ay databang! Unsay plano? Tugayon siya sa pagpatagamtam sa ingon ana nga sitwasyon. Unsay kinugayon siya patagman? Ako kay maldita man ko! Hangtod sa hangtod! Ayaw po nuno ka! Napo ka tuwing! Ikaw sa muna kong principal ba? Unya, makasukol na niya! Ayaw sa papatundi! Sige. Himala ka tuwing. Ayaw lang sa kamso! Aw! Unsa man gyud imong gusto, putre? Ha? Sige ra gyud ayaw lang. Unsa man gyud ay? Naglibog na gyud ko nimo. Aw! Sige na lang. Suko man siya ligi. Unsay? Suko? Wako suko ay. Unsay sige nang? Sige na lang. Unsa man na? Walay pagbuot, oy. Ya lang yung kaputre, oy. Yambi lang ng white mo. Guwapa man sad kopi. Sige. Atong sabutan! Kulong si mamahimo tumukong anang hinil! Kinahanglan nga! Ato lang una ning balidaan sa pagkakaroon! Pero, sa dili pa na mahitabo, ingon ana lang una ang iyang mga kamot. Dili makalihok! Unsa day tabo sa imong mga kamot na unsa dera? Bida sa mong bata ay salbakutam kandak no. Ay, pagka-sprikitik gina mo. Ay, sige, sabar, ha? Ganan ka ako'y lutot pa? Musamote nun eh. Ayaw lang panghilabot, ha? Bullshit ka? Ay. Manamparo sa sad untak ka. Nalimot kang dili na makalihok ng imuhang kamot. Ay, sprikitik animal. Ay, salbahis gyapon ka. Bisag dili na malihok ang imong kamot. Bullshit, ikinabuya. Gusto ko minom, ay datam. Gusto ko minom, ay da. Paliti ko bino. Ngigago di mo. Wala gani kay Silvi. Manugo pa ka papalit og bino. Umagani kay gihatag kwarta. Paya ni mo. Suko lang ka na, Aida. Nagsalit ka. Kaya di na ko makalihok, ha? Di na makalihok ng kamot ko. Hoy, Aida. Tingalig nalimot ka. Tingalig nalimot ka. Saad ka lang ining dapita. Wa kay kaliwat, Aida tam. Uyamot ka. Wa kay tag-iya. Ako ba yung nagsagop ni mo? Ako'y nagpadayo ni mo din eh. Patay gutom ka. Ayaw kalimot, ana. Panahon na, nga mo baos na ka sa agong nahimo ni mo. Wa ko'y kwarta. Iguran na kung gipalit og bugas nga 5 ka kilo ang akong pagpanlabada. Balag po'y sudan ba sa kinaalay kanon? Ana, pues, kuhain ng bugas. Baligya na suwan. Sa? Nabuang na ka? Musamot kong kabuang. Kung dili mo palitag bino. Sama, pamatyon ta mo. Ha? Ay, yan na mo. Uy! Mga ka-hider! Mabuak ng balde ug langgana, hider o sapa! Ayaw nagpatiri! Ito na pa! Hider! Utro ka, sprikitig ang lako. Uy! Principal! Ikaw sa... Ang akot yun!
Ang sprikitik mo! O sama! Di mo mutumas akong sugo ninyo! Ha? Ma, sige na lang, ma. Tumanan na natin si Papa. Gusto ko na lang kuwag bukas pa. Ako ibaligya. Alam, ipalit ang nakupino para ni mo. Nagmanaw ka si Mama. Maluhig ka ni Mama. Hindi ko gusto mawa si Mama. Hindi ko gusto mamatay si Mama. Taas sa may dialog mo! Kaya ilak-ilak lang. Hindi ang sigig yaw-yaw si Yawit. Tira! Tira! Ayaw na! Ayaw na! Ayaw na! Yan na pa. Ako na ni baligya pa. Ano na makapalit ko, Bino? Sana ako na dili ni mo hilaptan si Mama pa. Ma, alis ako, ma. Sa gatos kwarto ka. Sa dito. Sige na, ma. Talawan ka, Aida. Talawan ka. Bugo ka. Ma, ayaw bugo ka na mo, ma. Nalig maunsa ka. Ma, gusto na lagi pa. Ay pa. Nandiyan man na siya, uy. Masakit siya na yung mo. Dili ba yan ko gusto matay ka? Dili ko gusto biyaan ko nimo. Bisag permiti kang kasamaan. Permi ko masuko nimo. Permiti kang bunalan, pasakitan. Dili gyapon ka gustong biyaan ako. Ma, tungod kay laban ti ka. Pinangga man ti ka. Pinangga ko nimo bisag dili ti ka pinangga. Pinangga pagyapon ko nimo. Pinangga man ko nimo, ma. Di ba, ma? Dili ti ka pinangga. Pinangga ko nimo, ma. Dili lagi. Pinangga. Sa puton gani ko nimo magsikig kag pangayo nako. Ilabi na magsikag pangayo ang balon. Angay lanas mga gagmay kay bata ng balon. Dili na angay nimo kay tiguang ka na. Dili ka na bata. Hilom! O kayo nagkisigig pangayo na ko, ana, ha? Ayaw na, Jud. Kay mabunog lang ka na ko, Percival. Ma, nadsadi ka, ma. Gawas! Gawas din sa kwarto. Pahawa sa kong atubangan. Gawas na! Ma, gawas ako. Lapok-pukay mo, ma. Ayaw, Jud, ha? Promise, ma. Love you, ma. Masaylo ako. Balik dili ko love ni mo, ma. Basta kay love ti ka. Love kay ti ka. Kaming unsa to? Tingog. Nagkayuring. Di na ko nabati nga tingog. Ha? Unsa to? Hello? Pagdagan ni Gala! Kinsa mo? Ayaw ko yung hilapti. Maluoy mo. Di makudaw tang tao. Ipa mo!
Imong mo na, higala. Maubitaw, nagila ka na mong higala, kay buutan ka, di ka daotang tao. Hug na mga daotang tao, dili na mo higala. Natural, oy, putri! Ikalang festival. Tugot nga magpailamin mo. Kami ang duwindi nga nagpuyo diha sa bundo. Bundo? Duwindi? Bundo? Uy, kala! Dugay may nagpuyo diha, oy! Ug saksigit kami sa imong kinabuhi. Gikan ka pas kaming bata. Dalagtod, nakailan na kay ninimo. Ang imong mama ay datam. Ay, datam. Sa imong papa hiner. Unsa? Hindi ka. Ug saksi mi kung giun sa kanila pagtaog-taog sa pagpasakit sa imong pagilak pirmi. Alo? Ug matag-patag sa imong mga luha. Saksi kaming tanan. Ug matagilak ug bako nimo. Mudungan usab kami sa pagilak ug pagbako nimo, higala. Hello, oy. Unsa? Taysa, laro na ko. Mga duwindi jud mo? Hello? Huwag na mo magpuyod din na sa bundo. Hello? Huwag higala ta? Hello, oy. Pero, anong karon na mo pakita na ko? Anong karon na mo pakita? Tungod kay nagpaabot na kami sa hustong higayon. O karon na ang hustong higayon. Kinahanglan nga matagamtaman na nimo ang angay nimong matagamtaman. Ang sabot ni mo ipasabot. Higala. Hello? Sayod kami. Dagan kag mga butang. Takot ko nimong matagamtam o maangkon. Tamang sa balon. Dugay na kayo nimong kipangandoy. Sukad sa gamay ka pang bata. Ayaw kay bong sa akong sinultihan na. Bayot ka? Ako may dwinding bayot. Daan po ko. Diba? Abi ni mo, sukat, wagit ka na gipatagamtam ni mama ay datam ni mo. Oh, kay ingon siya, angay na ko na sa mga gagmayng bata ang balon. Dili ko na para na ako, kay dako na ko. Dili na ako gamayng bata. Pero, kanang higala. Nalimot si mama, nga sukat pa ko sa gamayng bata. Nangayon ako niya, anak. Kaya sinbad yun na mo. Oo, matudlaman ko sa balon dayon, kay gusto man ko nga mupalit siya. Pero, dili ko niya palitan. Na, palit na balon. Balan. Dili ha. Anahan ko balon. Palit balon, ma. Giinyang dili lagi. Sige na, ma. Ay, pakustik yun ay. Sige ron. Basta sige kag pangayo ron na bunalan ta na ka ha. Kahit kag uda. Ingna nga di ko mo palit anang balon. Dili. Nilimot siya nga. Sa kamay pa ko, sige na ko pangayo niya balon. Antod ron. Pero dilagyan po ko niya palitan. Bisan makasuway na lang takong kausa. Ngaya ko palitan. Malipay na ko. Mga ikala. Ngano? Di na ba kayo sa nga nahimo ninyo? Ha? Naluoy kami nimo higala. No, today. Yun na, usan na kao kami nga tabangan ka na mo aron makapaton og balon. No nami ihatag na trabaho nimo. Trabaho? Trabaho. Ang sweldohan ka na mo og bulawan. Ulawan? Oh, Pulawan, gold. Gold? Oh, higala, kanya mo yung mga isuldo nimo. Tinood, mga higala? Gold? Kanindot? Nananya ko'y gold? Dagan na mo gold? Dagan kayo. Hapit na lang ba imong birthday?
Nahibaw lagi mo sa kuberte lagi. O kaayo, kamo nang giingon, dugay naming namuyo din sa inyong liyo, og nakaila namin ninyo. O kani ka din sa may bungtod makila ka na birthday nimo. Lo, nahibaw din mo na di ay. Og sa kiming tanan, sa imong kagulanan kada birthday nimo. Kaya dapat din ako, kasabot man ko, nga, wa jud mi pagkaon niya, iandam si mama, wala jud mi kanang cake, di kaandam si mama, ana. Ako pangayon lagi, kay bisan, usa lang kabalon unta, palipayin ako, pero... Pero wakil ka palit sa imong mama. Hindi kailang ikalang prinsipala. Karon nga din na niya kay sweldo nga madawag ka namo nga mao ang pulawan. Cool! Pulawan bitaw. Cool gani! O gani, pulawan o gold, parehas na bitaw na putri. O gani! Parehas na gani! Kuya, sa may problema ana. Aw! Wala man good! Ay, sa mukha sa nimo putri, oy. Kipalda lang gini mo akong kitultin ni Percival ta. Gusto na mo niya na, nuno ka! Putri! Padayon, nuno ka! Punto na lang niya kay Bulawan o Gold. Kana! Makapalit na niya ka og dagang balon ni Kala. Ansa may ako trabaho? Percival! Percy! Hain ka man! Di ara ko ma. O di ka magikan? Dito ra ko sa gawas ma. Kanang gipakaon ako ang iro. Ha? Iro. Imong gipakaon sa iro ang imong pagkaon? Kuan man, nagtunga man mi. Ay bantay man bitaw gutumon kaon niya ha. Gamay ra imong nakaon. Ayaw gyud kog pangayui ha. Sir, para ko kaon. Para ko baby. Opa! Nah, ato ano to imong amahan ka. Panghugas dayon sa kinan-an nato ha. Kay andamon to nako ang mga trapo nga ibaligya nato. O ma. Paspasin ang imong mga lihok aron makagikan na dayon ta. O ma. Trapo mo diha. Trapo, kini barato na kain ni siya kay tagpiso. Piso lang. Trapo mo diha. Palit mong trapo. Nay tag-tres po. Kini na tag-tres, nasa tagpiso. Rabo. Pila kuya. Sir, pila ka bok, sir. Imo, sir, pila ka bok, imo. Ma, gutom ko. Mao na akong giingon nimo, Percival. Tanawa, gigutom ka na. Imo man kung gipakaon ang imong pagkaon sa iro. Gamay naman ko na akong gihatag, good. Eh, bisa na. Kay bao ba yung kahanga na ginuton kay nga atong pagkaon? Be, ambi na imong halin, be. Di ara mao. Maura ni. Ma. Ay, pastilan, gamaya ra na tong halin ron, uy. Dito, palit dito paan, duha, tagsata, og na piso, namay ka ng tubig nga hugho, piso diha. Tunga lang ta. O ma. Wa bakit mauli si Kalang Principal, uy? Bitaw! Aran mo, Judy, nasa siya dire nato. Ganahan ako, swelduhan nasa siya ugo. Ako sad. Gigutom na ko. Gigutom na ka, aligi. Iba kitagaan man tani Kalang Principal o pagkaon ganina. Bitaw! Ikasapaan ka ni si Kalang Principal sa iyong mama. Kaya nga nung manghatag sa zero. Ngayon mo ng tangiro. Kay dili man siya pwedeng musulti sa tinuod nga kita ang iyang gibahinan sa iyang pagkaon. Kay wa man kay bawiyang mama nga ni atang mga duwindi din Putan gud ka bata si Kalang Principal, mangkihatakon. Ang giloyon. Anya! Mapaupsanon! Mahigugmaon! Usa angay siya dagan no gandi! Nalipay ko kay nana sa natikom nga mga bulawan. Oh, good! Akiksilto nato niya sa iyang pagtrabaho nato. Padato na niya nga itong igala. Yay! Balon. Nanasensuri og balon. Ay, minduta jud sa balon ay. Balon. Minduta, makagunit ko anak sa. Percival! Balon. Asa ba ka di hunong ka man gud diha? Oh. Dali. Matigas pa tagtiwas. Oo, ma. Ay, kadugay ba nimo, oy? Sorry, ma. Kita mangguko atong tao na nanuroy og balon. Unahan na ti ka ha, dili ko mo palit og balon para nimo. Kasabot? Nya, apit ng Pasko. Oh, unya kapit ang Pasko. Ano man?
Pwede akong pinaskuhan bisag ko sa lang ka balon, ma? Gusto ko ka ng color white. Ha? Anong white man? Bata pa man ka. Ang ganahan ninyo kada mga hayag ang kolor. Ay, ganahan man ko puti. Kay kana ko ng puti nga color kay ganang sa to ha. Purity and innocence. Ha? Oh, muna. Diin man tawag ka mga hoy anak taon. Percival, may in English ka pa diha. Ni Father Bensi. Ha? Maminaw mo ko siyang wali, ma. Ako ganin ang timanan niya. Isuwat na ako sa papel. Na, hindi na ako malimtan. Muna ako basa-basahon pirmi. Kanang nagpasabot ko nun nga putli o inosente. Nga pagbati. O makahatag ko nun og kanindot nga bation sa uban. Mahatag ni tinaw og limpyo nga huna-huna. O labaw sa tanan paglaom. Ug matod pa gid ni Father Bencino. Ang kolor na puti ko no ma, makahatag ko ni og positibo nga panahom o panglantaw. Nga ako maning gitiman-an, mana nga ganahan ko kolor nga puti nga balon. Kay positibo ko nga karong Pasko, matuman na akong giampo ni Papa God nga mapalitan ragi ko ni mog balon nga puti. O wa ko mawagtangig paglaom ana ma. Labaw sa tanan, yampo na ko nga magmalipayo na unya ka. Nausam ni ako anak. Oh, Kalawang na ba manulti ini? Sa iyang edad, Ma? matured naman siyang manulti. ma, Ha? natulala lagi ka nitutok na ko. Kwan. Tana. Mamauli na ta. Oh, ingon ka manindot ag tiwas. Mamauli na ta. Mga higalan duwindi. Hello, ni anak ko. Hello po sa inyong tanan. Akong mga higala. Musta man mo? Yan, nagpaabot ni mo. Nagkakanono na kayo ko, Tipura. Ha? Nakila kag tempura? Oh, ako, kay Quick. Lo, nakila kag quick. Taysa, naglibog ko. Anong nakailama mo anang makaon naman? Sa amo lang kikaingon higala. Dugay namin nagpuyo din sa inyong dapit. O siyempre, nakatuon namin din sa inyong kalibutan. Makakita may unsay gipangbuhat sa mga tao. Gusto si Babatundi. Nakataon namin sa inyong mga pagkaon. Sinuntihan og uban pa. O ka na mga pagkaon nga inyong gipang hinganlan. Nakatilaw mo ana. Asin, nakakaon dyan mo? Ya, gilamian mo. Lamian kayo! Imuotsi ko ninyo eh. Pero, diyon sa man ninyo sa pagkaon. Ala, lisod to ba? Ikaw lagi. Percival, ikon siya mo si Mayor Archibald. Apo, Ati mo, matag dayo ng kilom-kilom, manggawas mi. At kami sa merkado, kay naamay dagang naninda dito. Dool raman din mi. asin, mamalit mo? Nga na nangatawan mo? May muot naman ni mga higala. O mamalit ni managan sila makakita na mo. Siyempre, dili mi mamalit. Manguha mo? Pero mo bayad mi. Oh, magpa-check mit kwarta para ibutang na mo sa ilang sudlanan sa halin. Wow! Hindi ko tagod. Pero, pwede naman di mo nga kanalang kanabitaw, kamulay mo adto og mukaon. Anong inyo pamangko nga ipatrabaho ninyo aron nga sugoon sa pagpalit sa inyong gusto? Tungod kay di man mi mahimong manggawas on taas pang adlaw. Onya, usahay, ganahan mi mukaon sa among paboritong pagkaon sa adlawan pa. Wa mim papalihog. Manang ikaw among pamalihogon. Ang tungod niya na, mao nang amo kang gisuluhan. O gold, kada sugo na mo nimo. Ug maogyod na ang
aron mayahay na unyang imong kahimtang og makapalit kag daghang balon. Mapalit niya kung daghang balon sa akong birthday was Pasko. Yay! Happy ka! Higalang principal! Oo. First time nga dunay kanang nilipay na ako sa panahon na mag-goal ko. Salamat kay ninyo mga higala. Olo, napatukar na Christmas song sila si Nang Marta. Kanindota, oy. Wow! Yay! Dyan mga higala. Oh, happy ko karang panahon na kay nakailata mo. Nakabaton kog mga higala nga buutan diri nako og pinangga pa jud ko. Sige na! Magpapalit na ka pagkaon ni Galang Percival. Ako! Quick, please! Muna, please! Isprikitik. Mura gibog mga ordinaryong tao nga may request na mga pagkauna, oy. Alin mo? Ako pala ko! Prince Price! Please lang taon! Fish fries. Ako! Balot! Kanang Balot! Ayaw pa! Oh, Aw. ito puti, oy! Oh, Uy niya kay guwapa ng kupi! Ako! Sweet corn, please! Kay sweet man ko! Okay. At sa service ako mga prinsipe o prinsesa. I'm here. Salamat ni Galang Percival! Galang Percival! May isa pa yan ako mga friends. Buutan ka, cute! Aliki. Buutan ka! Percival! Liwat ka ni Mayor Archibald! Niya nga mong sildo ni mo! Oh, hello. What's man ni? Usa ka puntil? Puntil? Ano ka, puntil? Kasmay bulawan ng sud niya na higala! Oh, ha? Di pa inyo naman kung nagitagan niya tong pagsugod na akong trabaho? At tong gisugo sa ko ninyo? Lain sad na higala! Kada sugo na mo nimo, hatagang ka na mo og bulawan og good! bitaw! Unsa? Di ba ni saan naman mo, ana? Ang karon dili gyapon ko makatuoy ni do. Sige na! Itago na lang lain na saan namong gihatag ni mo nga gold, higala! Oh, ako ning iipon dito sa akong gikaot sa ilawom sa punuan sa nangka. Tuwa man dito na ko. Tagoy ang inyo gipanghatag nga gold. Salamat kaya ni mga higala ha. Kining tanan para ni mama. Malipay dyan siya kung may baw siya ini. Ako lang ning isurprise sa niya. Gusto ko nga malipay si mama o dili na siya magkalisod-lisod. Ayaw na pagilak higala! Maglipay na kalapit na imong birthday og Pasko! Mga untani nga itong paboritong pagkaon, oy! Ayaw na mag-ilang, higala! Maglipay ta! Samtang mga uta! Manganta ka og kantas Pasko! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. Mama, good morning. Good morning. Manimba ta karon? Ha? Nga naman. Dili di ay. Nga no lagi manimba man taron. Dili man nun adlaw Domingo. Si Mama gido, Joker. Sa? Sa Joker ba, oy? Ako, Joker? Nung sa taong ka, Percival, oy. Wala ko'y panahon na ng joke-joke. Nagliso na gitas atong pagpuyo, mag-joke-joke pa ko. Manimba kita, ano nga pasalamatan ni Papa God, di ba ma? Mayong pagbuminaw sa Lex buhi pa ko Pino. hangtod din ni Adlaw. Nga niya pa ko dari sa kalibutan uban ninyo ni Papa.
Oo, good. Pasalamat yung taanas Ginoo. Wa kay nainumduman, ma? Diyan manggingon? Kuan, wa kay nainumduman karong adlaw? Karong adlaw. Ay, oo! Nainumdum na ka? Hala, ay tuod, hala patay. At tuon din ako si Madam Susan. Mga tagrabaday ko nuto siya pinaskuhan. Tasa, at tuon sana ako. Oh, ma! Ilakaw lagi siya. Oh, hindi siya minumdum. Nalimot siya nga. Birthday na ako ron. Day choir, nagpractice og kanta din sa simbahan. Masin o pa'y misa. Anila ko sa diri sa kilid. Bapagad, ingon man ka nga bad ang mamakak, diba? Di ko mamakak nimo. Ang tinuod. Sakitan dyo ko karon. Hot kay nga kuntugan. Nalimot man si mama ang birthday na ko ron. Nakiksimba unta ko niya, pero wa man siya may namdo na birthday na ko ron. Mo, ako na lang ani adini. Bahala na unta to. Way regalo, way hikay, way cake, way balon. Basta magkuyog lang may simba. Ano na mapasalamat ni mo? Happy na ko, anak. Pero, yan naman lang ikalimtan ng ako adlaw. Sakit kaayo. Dili siguro ko niya love. Dili ko niya pinangga. Happy birthday, Percival. Happy birthday, Percival. Ako na mo greet nimo. Kay waman mo greet imong mama nimo. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. Salamat ninyo, mga igala. May pamukay na kayo numdum mo sa akong birthday. Ako, mama, papa, wala, Jud. Ay, di ba itong malimot mo sa birthday, igala? Ang taga nito imong wish, igala? Nga, makaangkon kong balon. Pero kada Jud birthday na ko, no, kay di ko palitan ni mama magbalon. Pero sa Pasko, kay pwede maguno ka mo wish. Ako wish. Nga, kuan, naon ako'y balon. Ano na ako'y balon sa Pasko? Ano na lang, kay birthday malimboron, karang gabi manuro ito sa plaza. Tinori gala, kamso? Oo. Sige, manuro ito. Wow! Higala, Percival! Balon! Ako, Ako pa. Wow! Saka na balon, oy. Ang lalay ko, Lord. Nagsaan ka na mo kataka kay mama na imong panganday, di ba? Nga makabalon ka. Oh, dagan sige salamat ninyo, ha. Happy ka, higala! Happy ko, putri. Happy ko, no! Pero murag dili kayo ka-happy laki!
api ko, oy. Tana mo na, ato ta dito, nahiya kang pagkaon dito. Ikala, nga nang masalupon naman sad ka. Malipayon pagarita kanina. Nahuna-huna na nako. Mapasalamaton man ko sa balon na inyong gipangatag. Pero murag kuwang. Kuwang akong kalipay. Murag akong nasabot nga mas malipay gyud ko kung si mama ang mopalit. Kanin siya jud mismo ang mopalit ba? Gikan gid niya ang maong balon. Mana ang tinod na akong kalipay. Ikalang principal. Trapo! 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 Trapo mo diya. Naay tag-3. Naay tag-5. Oo, kadiyot, sir. Mulabang ko, sir. Ah, ma, ayaw ma. Ako na lang. Sir, kadyan sa ha, kaya kumahan na dira. Wala bangko. Ya, sige. Anak, pasaylo ako sa kung mga pagkuwang ni mo. Hindi ko kay kung saan ni mo, anak. Pasaylo ako. Sulo ako, anak. Nakugay kong pagkuhang ni mo. Nakugay kong saan ni mo. Sulo ako. Huwag na ang tanan ninyong magbasol. Huwag namin sa festival. Pinang festival. Pasaylo ako, anak. Ngawahin na ako mahatag ang imong ipangayo nga balon. Ang kolor nga puti, ma. Makahatag ko nun ni o positibo nga panahom o panglantaw. Ako ning gitimanan. Mao na nga, ganahan ko kolor nga puti nga balon, ma. Kay, positibo ko nga karang Pasko, matuman akong giampon ni Papa God, nga mapalitan lagi ko nimong balon nga puti. Aron, nakoy balon sa Pasko. Dako kay kong pagbasol. Ngawa na ko kinimahatag ni mo sa buhi ka pa. Nagpalipayon unta ka. Dugay ka na nangandoy ni ining balon. Pero karon na hinuon ako na tagawa ka na. Nga patay ka na. Og natumong pagyo sa Pasko. Ato siya gihigawan sa pagmahal. O pagpangga ay na. Nagbaso ko. Dako ang akong pagbaso. Huspon ko ang pagpangayog pasaylo, anak. Ug ani kini mga puting balon nga may imong gipangandoy. Uwahi na tuod kini apan. Hinaot nga imo kining dawaton ug malipay ka niini. Bisan pa mananaka ka na sa laing kalibutan. Ako na kining buhian o paluparon ang imong gipangayo na ako nga balon sa Pasko. Wow! Natuman kina akong pangandoy nga makabaton kog balon. Ug natuman gyud ang akong wish nga balon sa Pasko. Ug si mama na gyud ang mipalit para nako. Salamat, ma. Karon malipayon ako mo taliwan. Malipayon ako, ma. Ug ayaw ka bala ka, ma. Magpadamgor ako nimo. Tultulan ti ka kung asa na ko gitago ang mga gold kag gihatag sa ko mga higalang duwindi. Aron, dili na mo magkalisod si Papa. Maharuhay na unyang inyong pagpuyo, ma.
Salamat, ma, sa paghatag na kong balon sa Pasko. Now sa Let's Pinoy. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Og dinhi mga bata natapos kong aso ninyo ning simnauna nga naguluhan. Balon sa Pasko din nilang sa mga aso ni Kuya Guliat. Kini tanan sinuwat ni Ma'am Ingrid Vertodaso. Unya ang atong directress si Ate Martes Parbal Boris. Ang atong spinner si Kuya Joel Binche. Ang manager sa Bien Aqua. Ang atong soundman Mr. Ricky Bangis. Garing nga tagiya sa Bangis Sinaw Dishwashing Liquid. Unya ang ato ang audio editor si Kuya Ariel Macau. Ang manager tagiya sa Iking Bending and Rock Installation. Kining tanan dalit ka na to sa Arimen Drama. Ang butan nga bata, hinanay